Ato bang, wag ko kasabot kung ano, magtiayon, edad og 50. Mag-away naman ko. Karon nakasabot na ko. Nakasabot na ko nga, mo na ginana ang life sa mga idara na. Nga, masakit ng hawak. Uy, nakamatikod na ba si mo, Mari? Kamatikod si Mari, kaya nanawag mo kunong kasayang, Mari, unsa may akong nakaon. Gano'n mo na ma'am. Kaya, sakit mo kong lawas. Gano'n na yung mga digo. Mari, ingo si, Mari nga. Yan, si, kuhan ba, si Ma'am Alma ba? Ma'am Alma, kay, nangutana lagi sa ako nga, kung sa kuno yan nakaon. Saan mo na yung makaon dahil masakit yung mong lawas? Tubag ba? Arthritis naman. Sabot taon. Ay, abi na mo ka ng mga arthritis. Unahuna, rana. Tawa ko, wawe arthritis. Wow! Basketball may nga. Grabe na basketball na. 5 ka game. Games. Walay mo ginang is. Kinalan mo, atimang gani ka sa lawas. Dili ka, ingon niya, panggaon mo yung sakit. Wow! Baka ko, 5 ka games, pwede pa man. Wala may reuman ako. Oh? Kanina magkatiguang na sa istorya. Ha? Kanina magkatiguang na sa istorya. Ang sasa? Sa bunsara lang. Ha? Mall bagyo. Dili ka ng tiguang, di kayo madungog. Pero batanon, ina. Dulas di bibi. Unsa man ang bibi? Unsa man ang bibi? Aho. Dayan. Bungol. Dayan. Buta na. Di pa mo baho. Sakto gina nang giingon ano nga. Ang tao kuno mamatay balik sa siyuta. Muna nga mo edad na gani kag mga 60, bisag usawa ni mog shampoo, bahong yuta. Tuo ka na. Na, be ka be. Bahong lapok. Ha? Dere ko, ako may mag-massage sa imo. Mo man.